Straight to the point. Human sa insidente sa Binalew Landfill. Straight to the point. Katanig pagtagad sab karong nga buntaga mahigala sa ato paban-uman usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin DPWH Secretary Vince Dizon ni susi sa Mananga River kagahapon. Samtang karong adlaw ang inspeksyonon ni ini mauna usab ang Metro Cebu Expressway sa Dakbayan sa Naga. Straight to the point. Kata sa pagtagad do buntaga mahigala sa atong paban-uman ining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Ikapila naman ang inspeksyon ni Secretary Dizon anang maong Mananga River and Dakin. Ikaduha ng inspeksyon unsa may natabo sa first inspection og sa karon. Unsa may tabo niya na. Hinaut-unta nga nakita ni Dizon kanang angay diha makitaan mahigalag subayo nimo na Mananga River. Labi na kanang ginahimo sad mahigala sa QM Builders. Naasad mga higala day pabrika butane nga matod pa ang tag-iya mahigala usapod ka kontraktor. Straight to the point. May nang masayran mahigala sab ni Secretary Dizon kana kung tinuod ha nga ligdong ni Secretary Dizon. Unya unsa man ang DENR mulihok na mo nang sitwasyon na pud unta. Kisa man ang sekretary sa DENR murag wa man magkasalida indekin.